Pagmata ko sa buntag, ikaw gihapon sa huna-huna. Ang hamog sa kabukiran, murag imong mga mata. Nagbiling kat sa at nang balik ra ka, pero hangtod karon wala gihapon ka. San o ka magbalik? Kiminaw na ang bukid sa imong tingog na malinawon. Ang mga tanong na malaya na, kay wala na ang imong kamot na nagkapangunahan. Ang imong payag, puslot na ang latop. Naghilom na sa tabling. Kami na lang nagkanta, kay puro libagon. Nag-ampong na matuog nimo, bisan layo pagkadiri. Saan po ka magbalik? Tutunod man kahawat pamitanan sa imong katawa nga makapahupay. Ang mga hayop nangita sa ilang amigo, tanan diri nang nandoy sa imong pagbalik. Totoo, asin nalimot na ka sa kabukiran, sa hangin nga bugnaw, sa kinabuhi nga yano. Pero dilit yun ka malingtan, kay ikaw ang among kahayag sa gabi nga walay bulan. Saan mo ka magbalik? Tutunod man ang imong lingkuranan, wala gihapoy laing na naggamit hangtod. Kanus aman may maghula, balik na toto, kay ang bukid naghilak. Thank you, Tukilorman. Ang imong payapot na naghilom na